Diya guys, kiwa man mo ni maabri gabi kay niabot ni diri alas 10:30 na. Aw, alas 10:30 na lagi to. Mo nang nalipog kog upload gabi guys kay alas 10:30 namin nakauli gikan sa city. Diya salamat kaayo ni Sir David. Diya kani among gabrihan ni sa nidang ipang suda ni ug ni ma'am. Kumotra pa nato dito kay andam na kini siya. Yandam na ni diyan, diya grabe kabuutan sila kay. Hala, bitsi Bitsi. Unlan. Unlan. Hala, wow. Diya guys, was Crystal. Kining eskwela diya ang isang tanaw na malipas si Crystal dani kay. Tagaan dyan ni Unlan. Nak, Nicole Unlan, klases Nicole. Diya na'y kuan ha. Salamat. Di! Kuan ka ng bunda. Extra. Bunda nga bago niya. Kapardili gid siya. Humot juga isang humot kuan siya kanang Timor Leste. Humot ka doon na. Ang punda dahil ni guys para dari sa isang Unlan. Nagibutang pa doon sa box. Pwede na siya isiro diretso. Hala, tuwal yang Christy Hello Kitty. Salamat ka dyan, ma'am. Kaya mahilig si Christy Hello Kitty. Pareho dyan mong duha, mahilig si Hello Kitty. Amo dito. Kuan ba siya sa bata pa siya. Diya baw karon nga. Hala di ako malipay tas Christy Dani. Diya mo lang ning ablihan sis kay ay ma'am kay klase man si Crystal. Na salamat ka doon ni Hello Kitty. Pero sigurado malipay gid siya. Malipay siya ni Hello Kitty. Nag mga pulo. Pulo. Na pulo ni Sir. Hindi guys, kasi nung ganahan si Tatay Dani, Tatay Ariston kay dako maputong lawas, diya mura putong ay dako lawas, diwang siya pero dako taas. So basig masakto ning Tatay, Sir, han naman ning dadong Tatay. May ingon niya, basta di masakto. Wow, kanipod sis. Kay mahilig pud si Nanay Lita ug mga ingani. Oh. Ay ma'am, mahilig man si Nanay Lita ani ma'am. Pwede na So pag aning ihatag ni Nanay kay si Nanay mahilig to mag palda ka nang musimba. So, simba. Dapat kayo ni. Kani pangdagat. Mo ni gingon ni Sir nga pwede pang dagat kanang managat si Lady Kunso. Salamat ka do Sir. Oh, pwede na. Pwede na pang dagat. Dili na ko mangitong kay nana ko'y jacket. Hala, kani sakto jud ni Nija. Sir David sakto rin ni Idi oh. Salamat ka jo. Kani pod. Sakto po din ni Nija na. Nanay pang simba-simba. Saka ni sakto din na ho. Salamat ka jo. Kani pod. Ang dagat. Ang dagat. Ang ganahan ko kay gray. Moding May bugat. akong paboritong color, gray. Ay, slack. Slack guys siya. Na pwede ni sa pagamdyan. Auto Santander. Ay, magpapasok ko to. Slack. Muna iyan giingon. Pwede ni sa ipang simba. Pwede na sa pagamian. Oh, kan na. Sakto niyo mo. Sakto na kanina ah. Pang lakaw-lakaw katong merkado. Kita pang simba. Tagal man di ay. Pulo ra ba na? Pulo na ah. Kan siya na. Ang pajama. Salamat ka sir kay di tama paa ko. Lamok. Lamok. Salamat sa mga pajama, ma'am. So nice ka do. Pero kini pwede na ako na eh. Pleasure man eh. Pajama. Uy, laganahan ko doon ni sa Jantila. Kutob sa kuan. Ganahan ko sa Jantila, ma'am. Salamat. Laganahan ko. Oh, kani. Murag jud ni. Kaya ro magsayal-sayal na ko, guys. Sahel mag-vlog.
Sakto Eh, jud ko man na. isa din sayan. Sayan, uy. Sa ha. Hindi na po magsayang. Pare sa mga Mario. Pero pwede hindi na mag-rep niya matulog o kay... Okay? Sakto. Ah. Okay naman kay di-adjust mo no. Uy, salamat ka dyan ni ma'am. Sakto dyan na ka ng matukog lungsod. Pwede mo kung uso man isa karon. Ano mo ni uso karon nga palda. Salamat ka dyan ma'am. Orang ako nalig ka ng dunya. Masig sabana po ko na sa mga matanaw na hanggang oras na po. Nga ni. Salamat! Nindot kayo siya. Unahan ko. Nga ni mga suot ni Florami. Niya sa tatay ko ni Inday Florami. Kaya daghang ka sa mga ingani. Jacket. Uy, wow! Hala! Hala, sagal. Kay bawo jud ka ma'am nga ingani. Ganahan ko. Ganahan jud ko Ay, dani. puro ba na? Ganahan jud ko dani ma'am. Sulo is. Suko na yun. Humot kayong kuan, humot. Humot nga gikan sa luwas. Wala, sakto. Wow! Ito lang naon. Sakto Sakto gyud. ka doon si Jan. Lagi pakitag naon. Sakto ka doon sa oh. Ah. Ang kuan. Tapos pa babaran. Ato ko din ta. Pakistan, si Ruby, Provinciana. Salamat na din na kaya gani. Kita nagang kaskasan ko dyan. Ay, kayo. Salamat ka, Jo. Salamat. Pwede mo gini panglakaw ganit ni. Ito. Bago ka, Jo. Uy, nak. Nadji mo, nak. O yung paboritong ko anak ko. Gris. Nasakto ni Nicole. Kani sakto dyan ni Nicole, sir. Oh. Ma'am. Sakto dyan. Sukad lang. Ganahan ko kay Gray. Wala di apa. Kanahan ko sa dyan ang tila. Wow. Naghan siya. Ma'am. Ano dyan pang dunya na dyan na Gusto na ba kayo paghangir kay maglibog ka sa ripit ang maglibog ba? Uy! Uy, ah! Oh, Nawad din siya sa niya. Nawad din siya. Asa rin ito ba? asa mo lipit? Ang hirang nga raw nga. Tingnan mas boktor no ang hangir no. Nampuy nga ni nga pink. Kaya, mahayang paborito dyan dahil isuksuot. Balik-balik ba? Natastas na lamang sa kay paborito Oh, man. nice. Nice ka, Jo, ma'am. Salamat. Iya pura ang adlaw nga di isulog. Ikaw, namadyo ko'y ganahan na sanina nga kanang madyo yung ibalik-balik kay ganahan dyo ko sa diyang tila ka na bugnaw bitaw para nga ning tila ba? Madyo na yung ganahan nga yung Nakita sa vlog mo permito. Walang ganahan ko, basta ganahan ko, bahalag hanang ibalik-balik. Murag mo na yung Alaray uniforme ka ba. sunis! Ahong manjid ni. Ay ka sunis. Salamat ka. Ay na, sakto ni na ho. Salamat ka do. Ma'am. Sakto din na ho. Ang alain ang ho. Ala, jogger! Nak, jogger na. Love. Kung mo din gihatag ng kay ma'am kay hibaw mo din nga imo ni sakto mo din na ho. Sakto jud na ho ni. Susna jud ko'y pangatog. Kuan kasada nga magpasunsyo-sunsyo. Okay, ay ka rin to. Pagkikiay. T-shirt. Okay. Ay pulo. Sakto ni mo ni pa. Okay. Pwede mo ko sa mga. Iani man ni mo mga sanina. God, sakto na ni mo. Dapat kayo ganahan ito kay Kuan. Hello. So ingani nga mga kuan guys, sa una mga sanina. Nakoy mga sanina ingani wa pa din na mga nasuot. Agi pang tambak ra. Ulo man eh. Lagi kuan sa ganahan ko, pwede ni panglakaw na. Wow. Muning ganahan ni ilahang color, mga flowers kay mahilig ko og
mga flowers na salamat ma'am. Uy, mo ni usuron na kanang nay hanging-hanging. Hindi makita nagbilbil ba? Hindi makita Pang nagbilbil. dua kalawas ang tulad. Hindi eh. Mo ni uso karon ganang yan na bala ah. Style kadyo. Ay no, nagaliligang ano. Sino nakasuot? Nawali Eh? man. Probinsya naman. Wow. Kasi nakasuot kali kay bali ba sa kamera? Na di ka mas ato. Tupo. Ano na? Two pull-ups mo lagi na. Price. Price. Wala, haho ni. Uy, Oh, naano po. wow. Murag sakdo ni Cristel. Kay gamay ka hawak na. Be? Sakto ni Cristel Pwede ni man, uso mo ganaron ka nang may mga tagas-tagas bitong buwan niya. Mani uso karon. Sakto nili nga anak mo. Madyo sa siya. Oh, pwede mo siya iba ito. Pulo. Pulo nga puti. Daghan na kag panagat oh. Kaniihatag ni Mansyo oh, panagat. Mansyo ba? Basta aho dyan ni. Salamat. Aho ni niya. Wow. May bling bling bling. Diyan mga to guys. Salamat ka do Sir David. Muna na ka ng taas bukton para itong kuwan. Salamat Kadu. Diyan makakita ra ka mga hana na sa isuot. Sumano niya mong suot sa bahay na napay mga diversity crystal. Diyan. Sa so, diyan mga Hello Kitty. Unlan man to. Diyan to agidama ni Nicolo sa Alipay kito siya. Nakabot niya. Dahan sila ganang so una guys, ipamaligyan na naman ng ubang mga tidibirds sa Manila kay isip ka do magdadari dyan awa pa na malabhi dyan abog man mo daris sud dyan mo niya mong sud na gamay nga bye-bye bye-bye ra jud ni dyan guys mga to naman na mo na unbox. Salamat sir. Salamat kayo. Ma'am dyan sa Sir, inyong ma'am. pag-abi-abi ni Judy haraman dyan yung kabutan. Salamat kaadyo. Sakom din ako ni. Sige pang sukod ni dyan sir. Ikaw, gwapo kayo sir ah. Marag ikaw sir. Nalimot ka din mo. Gwapo. Aliwat ko din yung gwapo Di sir. apay. Oh, di apay rilo. Sumot ka gwapo noon. Hala. Taka lang ikaw sabot ka gwapo nga, kagwapo ra ni sir, mo na si Eddie Garcia ba Bukan yung lagi iya man eh. Di. Taka lang gwapo ba? takdan. Saan yung pagkatakid nga ang gawas mo na imingipon? Kita ni joke guys, mo na yung binuang bitaw ni Jia guys kanang gawas dyan ngipon dyan. Kaya ako lagi di mo ko makagawas og ngipon kay bag pangagi ko. Di mo ko maka-smile. Jia dyan ipangsukod na ni Jia. Makitaan. Kay ganahan si Jia sa mga Okay kuan. na, sakto ra. Diyan ka nang uban guys, kaya hanang dadon sa buhol. Katong nga nga pulo kay basi ganahan si tatay. Diyan salamat kadyo ma'am ug sir. Diyan mo ni among kuan kalat kadyo dias. Kuan nga Dante. Diyan dari gilahang butang nga nagprinter kay wa pa mo makakita sa una sa musud dari guys kay adto ra mabis gawas mag-unbox. Diyan mahilig po na si sounds na may sounds nga kanana na may Oh. kanta okay. Ja dari grabing kakalat to mga labunon gipangkuan sa alam mo pakitin kay kalat kaadto diyan sa kwarto di isa kay tos Nicole na tuga kuan diyan ay gibaon nga mga rip mo yung gista na mo dari mga butang-butang diyan sa Sara idikit li Sara dari ni Jukol diyan na diha guys arang kakalat na kay na diha ag box nga katong mga gipanghatag ni Sis In. Hi Sis In, salamat kadyo na pag imong mga box diha nga katong mga plato mga kaldero. Jadaris, dias Nicole na rin nag klase. Sinisan. Salamat ka do dani. Ma'am na. Kaya hanang i-try karon og inom lang ka ng choco drink. Diya guys, nakita mo na ning mga frame. Daghan ka do kog mga certificate pero wa pa na display. Diya salamat ka do. She love my love. So ahan isang gitry og inom. Lami ka do imong paminaw sa kuan lawas dyan kanang basta lami dyan siya dyan miniinom po si Cristel dyan dia ang ipakita din yung jogahang kuan para mawala dyan ang pagkugi na adyo ko yung mga certificate so mawala dyan guys ang nadagan isang hiran isang buwanan
wala may nakabutang. Basta mo ni guys katong apil-apil na. August 2020. Haman. Oo. Ha? Okay, this August 2020 man ko nag. Ang galing ni mo, wala ka balong sa ngayon. Aw, na di ay. Kay mo lagi wa po na sa tong Ibalik sa saktong oras. sunglass ni Kuan Bi kay makakita ko. Ami sa sunglass Sakto ra ko na. ni gihatag ni ma'am. Ami sunglass ni gihatag ni ma'am ba kay mabasa na ja karipod guys na. First place gihapon ko dani. Ja gihatag na March 2021 na. So mo na yung mga kamatuoran jud nga ang pagkugi. Ja kari August ay mo din sa kanisi ja sa munisipyo. Katong gi-awardan ko dito sa Dalagit. Mo ni si Jan ah. So ani ako mga award ahon na si Janggi prim ja napayuban guys so panahon na mga prim. Mao na ang ipakita lang po ninyo kay karon pa man gud mi nag-unbox dari sa sud. Ja karon guys magklase si Nicole mo na magawas mi kay klase si diha. Ja kani day guys agahong pag-training sa massage mo ni ang certificate na Hilot Wellness Massage. So Hilot Wellness Massage agahong gi trainingan ja sa Tisda. Salamat kaso sa mga talent nga gihatag sa Ginoo. Harap Good morning! Ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Ja, madjong buntag na nagli good morning na madjong buntag. Murag buang bitaw guys. Madjong buntag, madjong mudtog, madjong gabi natong tanan guys. Ja dari sa kusang garden kay wa palagi may maka-prepare sa among pwesto didto nga among hanglutuanan. Ang tindahan ba ja. Maghinay-hinay sa pagkuhabag ako magtinda guys, mag-seed sa akong mga tanon. Yung mga sili na guys kay mahal kaduro ng sili nga hang. Ug sili nga atsal. Diya guys, kay before ko magkuan di agahang juta nga ang dizang gipalit nga tag 25 ang kilo. O 25 ba to ang kilo na? 25 ang nasa gay na 25 sa kaputos nga ingani na dito sa Gaisano. Kay na ako'y patubuon nga mga seed. Hindi man mo tubo sa mga dari sa mong juta kay na ay mga kuan lagi basa dagat. Diya guys, magkuan pug ko mag kanang hinlo ko dito sa mong kuan kay grabe nang ka sagbot kay labong wa pa ko makapaninda sang panghiluan dari. So guys, manghinlo sa ko dito guys sa kuan bani ko ninyo. Labuy man yung grabe mga analihas. Malaya si kaso diri guys. Okay, humo kayo guys kaya nagbuntag ang uwan. Ang gudso ko dari guys kay agang singot lag tutug. Inibot dari sa mga uwan kanang sinsyan mo guys ha, mga sagbot dari ja. Ninding gudso ko dari guys kay mag shout out sa ko sa mga tanan nga ning share og blessing nila. Sir David o si Ma'am, salamat kadyo sa inyong gi-share nga blessing. So nakapalit ko og begas sa kasako. Madala man to among kuan guys nga sa kabuhan namong dengag-dengagon. Salamat pud kadyo ni Ma'am Maria nga taga Asturias, Cebu. Pero naana siya karon guys sa Texas, USA. Ja amping diha ma'am, ja salamat sa imong gi-share nimong kanang blessing namo. So dako kadyo tabang na namon guys. Salamat kadyo.
Ja gijang gisugo si Heidi Girarman, isang gisugo og pahog sa GCash. Salamat kadyo. Ja di lang po nahimension og pila isang gihatag, basta dako na jud kadyo para namo kapang grocery mi. Ma'am Lordy Saladin, hi nimo ma'am. Ja gusto lang ko nung makakita isang Bibi Natsuki. Hello Bibi Natsuki, shout out nimo, I love you. Ja shout out Banji Inusalis from Davao, Evelyn Kaga, Jis Cabanyero, Aloha Bisaya Pilipina. Guwapa kay ni siya mo ko kay bag-asa ni siya kay murag nag boss man siguro to nga mo travel. Ja Jid Luis vlog from Karkar, taga Karkar kuno siya pero dugay na sa wakalito wa kay bag-asa ni siya si Jid Luis vlog yahang kuan guys. Ja Bilma Mika Bali from Tagum City, Kiara Breeze from Liti, Ivy Ladura from Cagayan. Hi Ninjo. Ja, thank you for watching my vlog. Bisan og kanang kag mayra kadyo jud ang viewers ron kanang murag kanang di kadyo les kuan ba daghan kadyo mo views guys ug kanang magluto-luto ko. Jaga ng mga travel bitaw na guys, mga tumig Santo Niño arang gamadja ra jud kadyo ang nim views kay murag gipulaan na siguro sila sa hang vlog, so mangita jud kog pang maagi nga kanang naay mo views pud. Basta gipulaan na pud sila dares mag garden ko unja wala jud views sa hang vlog. Ja salamat kadyo sa mga nim views kay dako na pud kadyo tabang na ninyo kanang nim tanaw sa hang video kay madyo lang pud makapamiso-miso lagi ko. Ja mo to ang video karon guys, mo to nag kuan sa laban ko dari kay sunod adlaw kay basig makapaninda nako, so maka-ready na nang kuan dere madyo nang maninda ko ja motirek na pud ang mga sidling jay naghapon na hanap pang itanom kay sadlain pud to lagi sa hang trabaho manang ang oras sa kada adlaw guys kanang kuwang ra kadyo ang oras sa hang mga trabaho unon na daghan kadyo kog buhatonon nga di pa na mabuhat ang uban. Ja see you next vlog kay murag hapon na jud iron. Ja I love you ug amping natong tanan.